na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Task Force giumol aron mututok sa investigasyon sa pagpusil patay sa abogado. Yuta midahili sa usa ka bahin sa bukid sa Manipis Road. 19 anyos nga inahan nangayo og hustisya sa pagkamatay sa iyang bagong gihimugso. Ug Bible on Wheels gipahigayon sa kapulisan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Mas gipaladman pa ang investigasyon sa pagpusil patay kagahapon sa buntag sa usa ka abogado ug BIR examiner sa Mandawi City. Di pa matumbok sa pagkakaron ang motibo sa krimen. Apan adunay gitan-aw na ang kapulisan. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa unahan, nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa Mandawi sa dugoong pagpamusil sa abogado sa may barangay Bakilid kagahapon sa buntag. Sa usa sa mga video nga nakuha sa mga otoridad, makita pa ang mga nakamotorsiklong sospek sa pagpusil sa biktima. Pagkahuman, diryot pa matumba ang motor sa duha dihang miaksyon og sibat. Makitang naka-helmet ang mga sospek. Apan matud sa PNP, may dugang CCTV na silang nakuha og ilang gisubay, gitinguhang ma-identify ang ilang mga dagway. Through the CCTV movement sa ato ang sa assailant and makita naman sa mga pictures and videos nga subject para i-enhance para ma-identify. Ang 54 anyos nga biktima usa ka CPA lawyer ug konektado sa BIR isip examiner. May negosyo sab ang ilang pamilya nga lakip sa gitan-aw sa PNP ang tanang posibleng anggulo. Sa iyang business, sa iyang work life and also sa iyang personal. So as to motive, dili pa na nato makuha pa karon kay magdepende pagyud sa unsang pagyud ang mga evidence na. Gawa sa MCPO, miabag sa naumol nga Special Investigation Task Group kun SITG ang lain-laing units gikan sa Regional Police ug National Support Units. Kini aron matutukan gyud ang investigasyon ug mahatagan og kasulbaran ang kamatayon sa abogado. Walay threat nga na-receive ang family but we do not know na mismo sa ato ang victim. So that's one way na ato sa puli-check ang iyang mga electronic devices kung like, sa iyang cellphone kung napa siya threat. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Midahili ang yuta sa usa ka bahin sa bukid sa sitio Telepono sa barangay Manipis, Talisay City pasado alas 5 kagniang buntag. Ang pagdahili nakuhaan pa og video. Maayo na lang gani nga walay motorista ang naigo sa pagdahili sa yuta ug mga bato. Nakuhaan usab og video ang pagbalik sa mga motorista sa ilang agi. Tungod sa landslide, dili maagian ang Cebu-Toledo Wharf Road nga nagsilbing shortcut nga agianan gikan sa Talisay City padung sa Toledo City. Gipahibaw ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga wala rin naangol sa landslide. Hinuon, gipambantayan sa mga personnel sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority aron mubadlong sa mga motorista nga mupugos ug agi sa dapit. Gihawanan usab dayon sa mga personnel sa Department of Public Works and Highways ang DAN sa midahiling mga yuta ug mga bato. Bisan kung nahawanan na ang Manipis Road, giawhag sa City Toda nga likayan ang pag-agi sa dapit ug adto lang una moagi sa Uling Naga Road. Ang pag-uwan-uwan sa miaging mga adlaw mao gitumbok nga hinungdan sa maong landslide. Tungod kinaka-experience man ta niya itong miaging semana o pipila ka mga adlaw nilakay na pirmi ang pag-uwan. Hinungdan nga tungod niya ito, nibanos ang kainit, ang ito na niresulta ng ito na sa pagkahumog sa yuta. Mangayo og hustisya ang 19 anyos nga inahan sa Lapu-Lapu City tungod sa kamatayon sa bag-ong gihimugso nga baby boy. Gibasol niya nga wa sila klaruhi og istorya sa mga midwife sa birthing center nga layo pa di ay kuno ang doktor aron unta makabalhin sila og ospital. Ang kompletong detalye atong sayran sa live report ni Luan Merondina. May Ses, ikaduhang apo ug labing unang batang lalaki unta sa pamilyang Bosyo. Apan tungod sa hitabo
Grabe karon ang gibating kasub-anan sa pamilya. Niadtong Miyerkules sa kadlawon, December 10, nagbati ang 19 anyos nga si Fresia May Bosio nga na-admit sa usa ka birthing center sa Lapu-Lapu City. Kagahapon, December 11, sa alas 2:37 sa kadlawon, nag-8 cm na ang iyang puwerta. Busa gitabang na siya sa mga midwife sa birthing center sa pagpanganak. Apan matod ni Fresia, tungod sa kakapoy na niya human sa duha ka adlaw nga pag-labor. Siya na mismo ang nihangyo sa mga midwife nga magpatastas na lang siya aron makagawas na ang iyang anak. Ako na ginihangyo nga Miss Doc, pwede gisian na lang ko. Pero wala gihapon. Niingon ra mga midwife nga dili daw sila magisi kay wala lagi si Doc. Si Doc ra daw ang makadesisyon. Nag 9 cm na lang sige tag ang kuan mao ra gyapon rason. Nganong di na lang sila magdesisyon ng doktor kay sige magtawag. Nga dalan na lang na ninyo sa kuan kay doon ra man ang karahay. Kay dili makuan. Galisod akong anak. Matod ni Fresia, dihang 7 months pa lang ang iyang tiyan, nagpakisusi na sila sa naasoing birthing center. Nang inquire pa ko niingon na wala man sila giingon nga dili pud mo gisi ang midwife dito. Ang sultira nila nga dili ra sila mo CS in case ma-CS ko adto daw ko nila sa doktor sa karahay. Sukad nagsabak si Fresia, himsug siya ug ang iyang baby boy nga gisabak. Og kumpleto kini sa prenatal. Gani may heartbeat pa kini samtang naglabor siya. Apan tungod kay matod pa, naungong og dugay sa iyang puwerta ang bata, hinungdan nga nakabsan kini sa kinabuhi. Base sa death certificate, fetal asphyxia ang hinungdan sa kamatayon niini. Matod sa apuhan sa bata, gipadawon pa silang daan og 8,000 pesos isip doctor's fee. Apan naabot ang doktor dihang nakagawas na ang bata o gisuwayan na og revive. Ihatag din sa 8,000 kay gadahom mi nga naay doktor. Nya nga naman nga kung kanus ang orasan man day maring doktor siya nga dili man na sila mo watch labor ang doktor ma'am ana ang midwife. Di gakuan ang pud mi kay siyempre lapo ng balaod. Kaganiha, nakagawas na sa birthing center si Fresia. Ang unta usa ka malipayong pagpamauli nila sa ilang panimay, dala ang ilang baby boy na himong masulubon. Gihaya na karon si baby boy sa ilang panimay sa Barangay Look. Hostisya ang akong panawagan unta nga wala na ibang mabiktima pa ni mga kuan. Ngun ani nga sitwasyon. Kung di da nila kaya nga kuan, di nila kaya nga magpaanak og first baby, balibad na lang sila. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuhang habig sa doktor nga nagpaanak ang Fresia apan wa kini didto sa birthing center. Samtang ang tag-iya sa birthing center nga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak sa telepono, mipasabot nga samtang gitahod niya ang trabaho sa mga sakop sa media. Unta ang reklamo sa pamilya, idirekta ngadto sa doktor o sa legal nga paagi ug dili na ipaagi sa media. Ses, matod sa pamilyang Bosio, giuli man sa doktor ang 8,000 pesos nga doctor's fee. Kaganihang buntag dihang na-discharge sa birthing center si Fresia. Apan buot gihapon nilang mangayo og hustisya sa nadangatan sa bata. Ses? Dagang salamat, Luan Mayron Dina. Adunay naghatag karon og dugang garbo sa mga bulanon human ang gipasa garbo nila nga asin tibuok giila na karon sa UNESCO o gilakip na sa talaan sa Intangible Cultural Heritage in Need of Urgent Safeguarding. Ani ang report. Dili lang ang Chocolate Hills ug ang mga tarsier ang giilang bahandi karon sa lalawigan sa Bohol. Apan lakip na ang usa ka matang sa artisanal sea salt o ang asin. Kaniadto nahimo kining hot topic online tungod kay mura kuno kinig usa ka itlog sa dinosaur kung tan-awon. Apan gawa sa porma niini, dako ang papel sa asin sa kultura o kasaysayan sa mga Boholano. Gatusan ng katuigan ang nakapakuti sa proseso sa paghimo niini maong usa kini sa giilang rarest salt variety sa tibuok kalibutan. Kini ang asin tibuok. Tungod kay masiyam-siyam ka sa paghimog asin tibuok, daghan ang mga sinay sa asin tibuok, apan ni hunong sa paghimo niini. O karon, may pipila na lang kapamilya sa lungsod sa Albuquerque ang naghimo paghihapon niini. Sa pagkakaron, subli sila nabuhian sa ilang dugo. Kay sa gibaygayong 20th session sa Intergovernmental Committee for the Safeguarding of Intangible Cultural Heritage sa UNESCO sa New Delhi, India,
Ang asin tibuok gilakip sa UNESCO sa talaan sa Intangible Cultural Heritage in need of urgent safeguarding. I therefore declare the draft decision 7A6 adopted. Ang ICH o Intangible Cultural Heritage nag-ila sa mga butang nga nahimong kabahin sa kultura sa usa ka dapit o grupo nga dili material o pisikal. Og tungod niini, mas nahimo silang inila. Og kung malakip kini sa urgent safeguarding list, nagpasabot kini nga may hulga na mahanaw niini. Og nanginahanglan kini sa dinaliang aksyon og suporta gikan sa gagamhanan o sa international community. Ang kampanya aron malakip kini sa talaan sa asin tibuok, halos 2 ka tuig ang paglihok niini. Tungod niini, dako ang kalipay sa mga bulanon nga nalakip ang asin tibuok sa talaan. Yung nomination na ito ay inumpisahan ng komunidad noong 2023. Bago pa noon, nagkaroon na ng cultural mapping noong 2018 dun sa LGU ng Albuquerque. And then itong nomination ay nasubmit noong 2024. Naglaom karon ang UNESCO National Commission of the Philippines nga lakip na ang gamhanan sa lalawigan sa Bohol nga mas dagan pa ang makaila og mopalit sa asin tibuok. Sana ay dumami rin ang tumangkilik doon sa produkto ng mga taga Bohol, no? At maraming bumili ng asin tibuok. This is a reminder of our shared commitment towards preserving our traditions and promoting it as well for people to appreciate and raise awareness on our local traditions. Sa UNESCO, maraming salamat na sali kami sa inscription nyo. Isang karangalan sa mga Sinay. Ako si Orchids Lapingka, Balitang Bisdak. Ang pagpaambit sa grasya ngadto sa mga taong nagkinahanglan ang gipanawagan karon ni Cebu Archbishop Alberto Abit Uy sama sa mga nabiktima sa katalagman niining panahon sa Pasko. Ano ang report ni Alan Domingo? Sunod-sunod ang katalagman nga nahiaguman sa Sugbong ang iunahan sa pagtayog sa linog diin grabing naapektuhan ang Northern Cebu o gisugdan sa Bagyong Tino. Ang mga dagkong pagsulay ang nakapalukapa sa mga tao hangtod karon nagkinahanglan sa panabang. Busa nanawagan si Cebu Archbishop Alberto Abit Uy sa katawhan nga mugahin og tabang ngadto sa mga nakasinati og kalisdanan nining pagsaulog sa Pasko. Those of us who are in good condition, katong mga nabulahan, nagrasyahan sa lain-laing paagi at ug nang ipaambit aron di mausik ang grasya sa Dios, ipaambit sa mga naglisod. Samtang itug-an ni Archbishop Uy nga buksan niya ang pagsaulog sa Misa Regalio karong Disyembre 16 sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Tinguha niya nga mapabati sa katawhang naapektuhan sa linog ang presensya niya sa pagbukas sa kasulugan sa adlaw na tawhan sa Ginoo. Septyembre 30 sa gabi, nining tuiga gitayog sa 6.9 magnitude nga linog ang Sugbo. Diin ang amihanang bahin ang nagrabihan. Daghang kinabuhi ang nakalas ug nangagusbat usab ang mga kabtangan ug panginabuhian sa katawhan. Akong pagampo nga ang inyong kasing-kasing mapuno sa gugma. Kay mao ni tuyo nga ang Ginoo nagpakatawo para nato mapuno unta mo sa gugma bisan unsa ang sitwasyon sa inyong kinabuhi. Kalipay kasakit, ang importante na igugma sa atong kasing-kasing. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. What watch kung ang responsableng paggamit sa energy o kuryente gilusad sa Department of Energy Region 7 ning holiday season. Kung unsay tumong niini, sayranta sa report ni Fem Ridumabo. Ning holiday season ug base sa naandan, mas taas nga gamit sa kuryente, mapabalay o establishmento tungod sa mga gimontar nga mga Christmas decorations. Tungod diini subling gilusad sa DOE Visayas ang What Watch o ang pagbantay o pagsiguro nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Subay usab kini sa pag-obserbar sa Energy Consciousness Month karong Disyembre. Ang mga tinun-an sa senior high school ug mga magtutudlo sa mga public school sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu City, ingon man gidikanan nila ang magsilbing pilot watchers. Sa pagtuon sa DOE, nasuta ang pagpasagado gamit sa kuryente usa sa nakatampo sa mga nahitabong trahedya. This is a really timely kind of activity so that at least people will be again conscious and aware of
than really to need to conserve energy. Ang household mga 100 kilowatt hour in a month. So we want to see at least i-reduce nila by 10 kilowatt hour. So times number of households. Example, there is sa Cebu, 1 million or how many households? 500,000 households. Dako na kayo ang 10 kilowatt hour na reduction. Sa paglusad sa programa, misaad ang naglain-laing sektor nga magsilbing Watt Watchers. Dinhi, giila usab ang mga natampo sa mga individual ug lain-laing grupo sa pagpalambo sa Renewable and Energy Efficiency Program sa DOE. Utilize sensors. Like for example, in a hallway, napulo ka suga, pero kung may sensor ka da, isang tatlo lang gasiga, pero kung nag-agi nga tao, siga siya. So you're saving actually a large amount of electrical power. I have thought of another way to sell it, to advocate it. I think our version would be what's out. Obalik Lance Gabutin og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa mga kapuso nato dinhi sa Cebu, ayaw si Piata kay nagpadayon ang atong bag-ong promo diin pwede mong makadaog hangtod sa 10,000 pesos. Kini ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA, ang Kasiyahan Panalo. Makita sa screen kung unsaon ang pag-apil sa promo. Mamahimong magpadala sa inyong mga entries ang atong mga kapuso para sa tsansa nga makadaog og mga pa-premyo. Nagsugod ang pagpadala og entries ni adto pang November 15 ug mulungtad kini hangtod December 26. Ihulog lang ang inyong entries sa GMA regional stations o kaha sa piling supermarkets o grocery stores sa Sugbo. Bisitaha usab ang official Facebook pages sa GMA Promos alang sa kompletong listahan sa Dropbox locations ug uban pang announcements. Pero mga kapuso, pagbantay sa fake news, fake Facebook accounts ug scam texts. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Napabarog na ang 130 ka mga tent sa bakanting luna sa Puro Kawayan, Barangay San Roque, Talisay City, nga mao'y magsilbing tent city o temporaryong kapuy-an sa mga biktima sa Bagyong Tino kinsa nawad-an gayud sa ilang mga panimay. Ano ang report ni Femery Dumabo? Hinahinay na sa pagbalhin ining tent city sa Talisay City ang mga biktima sa Bagyong Tino kilid sa sapa sa sitio sa Isla Verde sa Barangay San Isidro. Sa pagkakaron, naapa lang sa 15 ka pamilyahan ang namalhin o gipaabot nga mapuno kini sa ubang mga evacuees gikan sa Barangay Lawaan 2 ug uban pang mga barangay sa sunod semana. Matod sa mga kawani sa Action Agad team nga mao'y nag-set up sa 130 ka mga tent nga naghimo pa sila sa communal kitchen ug pansayan ug kaliguan. Gitaoran og linya sa kuryente aron may magamit ang mga residente nga mopuyo sa tent city ilabi na sa electric fan tungod sa kainit sa dapit kun adlawan. Agay mga bata diri makit medyo mga jinkit yun. Ay jinkit. No taga may jinkit pero di kid langon jud kay isa kayo daghan ba mi. Nakakon naman minya na may mga kuan na bang mar sa mo kanon. Nya. Mga jinkit man kinahanglan ginamon. Tubig ka na mainom. Emosyonal lang uban sa mga evacuees kinsa padayon pang nanawagan og tabang. Matagaan mi nga anang tarong higdaan nga katri bitaw kay sa among nabaw-an nga taga diri na muyo magtubig jud kuno siya pero gamay ra. Pero among alang nga mohangyo mi nga unta nay maluoy masipti pud among mga anak o among mga sinina kay basid di mamatag anang panahon nga mag-ulan unya nga mga tulog mi nga nay tubig. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sud sa 3 ka buwan nga magpabili ng tent city diha sa Barangay San Roque. Hangtod nga makarelocate na ang libuan sa mga nawad-an ug panimay. Kailangan ng tent city because we need a relocation area, a temporary relocation area while we are negotiating land lots na pwede kabalhinan sa mga katawhan. Nanay mga land lots in Mohon, Haklupan, Kandulawan, Lawaan 3 na tuwang gitanaw na pwede kabalhinan sa mga tao. Samtang mipasalig nga motabang sa pagpatuman sa seguridad ug kahapsay og kalinaw sa tent city ang Talisay City Police uban na ang mga barangay tanud. It will be part of the rubingan sa itong mga kapulisan dito sa ang area. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok.
Balitang Bisdak. Police patrol car gihimong Bible on Wheels ug mobile library in one isip pagpalambo sa kinaadman sa mga bata ug ubang vulnerable sector. Aduna pay palibreng kape at ubangan mismo sa police station. Kung asa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Kini ang naandan nga patrol car nga gamiton sa mga pulis sa ilang naandan nga operasyon. Apan dili lang pagresponde sa alarma, kundi gihimo usab kining library. Gitauran og bookshelves, diin nakabutang ang nagkadayang libro ug ang Biblia. Kini ang programa sa Mabulo Police Station nga gitawag og Bible on Wheels ug Mobile Library. Diin katambayayong sa mga pulis ang nagkadayang sektor sa ilang pagbaid sa kaalam sa mga bata. Gani nangunay ang ilang hepe nga si Police Major Eric Hingoyon sa pagpahigayon og Bible sharing sa mga batang tinun-an. So muna actual nga pagtudlo no sa mga pulis sa mga bata no pagbasa og Bible ug ban pang libro sa kaalam beyond service ni no as PNP personnel kundi ni sound gyud sila sa mas gikinahanglan sa formation ilabi na sa mga bata. There is always a time for everything. There's a time for playing. There's a time for studying. Jesus answered, "His blindness has nothing to do with his sins or his parents' sins." Gisugdan ni Major Hingoyon ang programa sa dihang na-assign pa siya sa lungsod sa Carmen tuig 2022 ug iya usab kining gipadayon sa dakbayan sa Sugbo. Aside sa among pusilog pusas, mo ni isa sa among pinakakusgan nga weapon kaning Biblia. Mo ni among gihatag sa mga bata, gihatag di actually sa among mga stakeholders, nag-donate sila namo kay ganahan man gud mi sa Mabulo Police nga ang mga bata samtang nagtubo pa nana sila ikahadlok sa kahitasan and then kibalosit sila ug unsay unod aning Bible. Dili lang mga bata kon dili apil usab ang mga ginikanan ug ubang mga tao ang ilang tinguha nga maserbisyuhan. Gani nagbutang pa sila og kapihan nga libre at tubangan sa police station alang sa tanang mga tao nga adunay transaksyon sa ilang buhatan. So mao ni amo ang simple nga paagi nga mapaduol ang kasing-kasing sa katawhan ngari kanamo. I am very much amazed of the advocacy of Major Hingoyon. Very, very much amazed, sir. Nga one of a kind. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Napanlantawan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau kung DOE-OIMB nga may pagkunhod sa presyo sa produktong petrolyo sunod simana. Matud ni DOE-OIMB Assistant Director Rodela Romero nga ang posibleng rollback subay sa 4-day trading in Mean of Platts, Singapore. Gibana-bana nga 30 sentimos ang pagmino sa presyo sa gasolina matag litro, 60 sentimos usab sa matag litro sa diesel, samtang 65 sentimos usab ang rollback sa kerosene matag litro. Ang pagmino sa presyo subay sa peace talks tali sa Russia ug Ukraine. Gibarugan sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga kabahin sa disaster preparedness ang pagpaayo ug pag-install sa mga CCTV ug monitoring sa Talisay City Command Center. Sa baguhay lang gipagawas nga COA annual report, nakita nga ineligible expenditure sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund sa tuig 2023 ug 2024 o paggamit sa pondo sa Disaster Fund ang pagpanaod ug CCTV sa Command Center. Moabot sa 20.94 million pesos ang nagasto sa pag-rehabilitate, repair ug installation sa mga CCTV monitoring sa Talisay City Traffic Communication and Command Center niadtong 2023. Naguba ang Command Center ug ang mga CCTV monitoring niini sa bagyong Odette niadtong 2021. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga nakatubag na sila sa Audit Observation Memorandum kun AOM sa COA ug naghuwat na lang sila sa tubag sa komisyon. Samtang gihimakak-usab sa mayor ang nanggawa sa social media nga na nag-iya siya og fast food chain
Apan andam mo kanaog sa katungdanan kung mapamatud-an ang pasangil. Ang ako lang is AOMs are something we face because COA wants us to explain. We have already explained and COA will give us an answer by March of next year. No, it's not a disallowance. It's a memorandum, it's an observation memorandum, which is normal. Ang the role of the LGU is tubagon siya. Relate man na nila na wata magtinarong pangalagad and nakapalit mga fast food chain. Ang ako lang hagitan na nila, whether in a personal capacity or in a dummy capacity or what they're saying, that ang amuang negosyo sa mga gulyas is a school, the University of the Visayas. And if anyone can show, hagit na ko nila, if anyone can show that na nag-iyamig any fast food restaurant in Talisay and in the whole country, ugma mismo resign ko pagka-mayor. Bisan sa kagrabe sa kadaot ug dulan sa usa ka gatos ang nakalas tungod sa magnitude 6.9 nga linog sa Subo, ilabi na sa Northern Cebu, kapin duha ka buwan na ang milabay, dako ang kalambuan sa pagbangon ang makita sa maong lugar. Samtang ang mga residente, malipayon gihapon ang kasaulugan sa ilang Pasko. Ano ang report ni Fe Marino Mabo? Nitong Domingo, December 7, sadya o mabulukon nga gibuksan ang Christmas lighting. Ug ang bibo ang Pasko sa Bugo. Ang maanindot nga mga Christmas decoration na tubangan sa Nagubang City Hall o Christmas tree ug hayag nga fountain. Dagang Christmas decoration diha sa ilang plaza nga usa sa grabing apektado sa linog niadtong September 30. Ang dugang naghatag og paglaom karon sa mga biktima sa linog diha sa ilang padayong pagbangon. Aduna na usab giilang Bugo City LGU nga duha ka mga relocation site alang sa libuang pamilya nga di na mahimo makapaayo sa ilang mga nagubang panimay kaya naa sa fault system ug adunay mga sinkholes og liquefaction. Na po'y mga gi-procure o gi-purchase nga mga yuta para himo relocation site. Nya katong naay yuta nga na-purchase na gipa-check balik sa MGB kung clear ba or kanang ma-certify ra ba siya nga safe siya for relocation. Samtang may nitunusab gihapon ang mga parokyano sa San Juan de Pomoceno Parish sa lungsod sa San Remigio nga mopaygayon sa mga misa de Gallo sugod sunod semana din aduna sila duha ka misa. Bisan ang ilang simbahan o sa di na gyud pwedeng mahimong mapaayo kay dunay daghang mga sinkholes. Sa wali pa man ni Father Aloysius Aluhipan, iyang gipahinumduman ng mga parokyano nga ang linog dili katapusan alang kanila. Apan nag-restart sa ilang kinabuhi sa matag usa aron makaamgos ka importante sa kinabuhi ug sa pagtabang sa uban, taliwala sa kaugalingong panginahanglan. Usahay hinuon mga igsuon, kining mga katalagman, kining linog, kining baha, kining bagyo, timailhan ni nga panahon na nga i-restart nato ang atong kinabuhi, i-refresh ang atong relasyon sa Ginoo, i-update ang atong kasing-kasing. Bisan pag naay mga linog ani katalagman, so amo gini-celebrate ang ang adlaw na tawhan sa Ginoo, ang kanang Pasko. Kay dili bisan kay ang kanang linog nga iyang pa-experience mo murag reminders naman nga nagid siya murag sa siguro sa mo arang mga kasaypan. Taliwa sa grabing pagkaguba sa karaang istruktura sa Santa Rosa de Lima Parish Church sa lungsod sa Daan Bantayan ug ang atbang niini nga munisipyo sa Daan Bantayan nga di na gyud magamit pa. Sa tunga-tunga niini ang white and blue Christmas decoration diha sa plaza nga naghatag usab og paglaom sa mga residente sa lungsod sa Daan Bantayan niining Kapaskuhan. Bisan og nang nagian kag kilometer na dako nya na kay makita diya nga. Mga design og tuloy-tuloy gid ang Pasko pero nagian gaganang one. Kanang medyo murag dughan ba. Oban ni Cleofor Lumaya Gogrod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Nagsugod na ang Talisay City Police sa paghatod ug pinaskuhan sa mga nanginahanglang mga talisaynon. Gani ilan ang gisugdan ang pamaskong handog para sa mga taga-Dumlog. Diin bitbit sa mga pulis, pinanguluhan ni Police Colonel Homobono Sayon, ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay, ang bag nga puno sa mga pagkaon nga mahimong ihanda atol sa Noche Buena. Sama na lang sa pansit ug 5 ka kilong bugas.
ang mga residente sa Dumlog nga nawad-an og panimay tungod sa grabing baha sa bagyong Tino ug kasamtangang anaa karon nagpuyo sa Dumlog Gym ang unang mga nahatdan sa pinaskuhan gikan sa kapulisan. Matud ni Sayon nga isunod nila ang uban pang mga residente sa ubang barangay. Ilabi na unya ang mga anaa sa Tent City. Pagpakita nga di lang sila kutob sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw, pinaagi sa hugot nga seguridad. Ang mga gihatag nga pinaskuhan sa kapulisan gikan sa pribadong grupo ug sa mga bulsa sa mga pulis sa Talisay City. Usa sa ilang paagi sa pagpakita sa #SpreadKindness. Ang City of Talisay Police Station, we really feel na we need to help the community kay nabati sa nato gyud ang yagian nila tong bagyong Tino. So this is our way of sharing na lang sa mga blessings nga dawat sa City Police Station ngadto sa mga biktima sa bagyong Tino. Especially during this Christmas. Yes. Daghan ang nakadaig sa bayanihong buhat sa babayeng miluwas sa iyang mga iro sa sunog sa usa ka commercial building sa Mandawi City. Ang konseho miila sa iyang gihimo. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa pag-ulbo sa dakong sunog sa commercial building sa Mandawi City, didto sa 3rd floor si Aimee Maningo, kundiin siya stay-in sa establishmento. Bisan baga na kaayo ang aso, ug dako ang kayo, naningkamot siyang makalingkawas ug maluwas, lakip ang iyang duha ka mga iro. Natabangan sab siya sa mga tao nga miisa og hagdan aron iyang mapatungan. Daghan ang nakadaig kang Aimee sa iyang gihimo nga bisan sa kakuyaw, nagpabiling kalmado. Gani isa sesyon sa City Council sa Mandawi, usa kini sa ilang natuki. Pasado ang resolusyon nga nagdaig kaniya sa iyang gihimo nga pagluwas. Plano sa konseho, imbitahon siya sa sunod sesyon aron adto itunol ang commendation kaniya. I-commend na mo siya for the bravery. It shows na compassion and love over fear pa. Mao iyang gipakita sa amoa. So I think that's worth commending. Gibalikan sa GMA Regional TV ang nasunog nga establishmento apan wala didto si Maningo. Kay gikuha kini og nagkauban una sila sa iyang pamilya human sa nahitabong sunog. Sa social media post niya, nagpasalamat siya sa tanang nitabang kaniya ni adtong higayuna. Luwas na siya og iyang duha ka mga iro nga sila si Mia ug Kayen. Nagpasalamat sab siya sa nag-uli sa iyang cellphone ug mipahibaw nga anaa pa siya sa ospital karon tungod sa monitoring. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gisaulog karong adlaw ang fiesta sa Birhen sa Guadalupe ug usa na niini ang dakbayan sa Subo. Usa ka pamilya ang nanghatag og libreng fiesta pack meal alang sa mga kabus. Sayrantang istorya sa report ni Alan Domingo. Naabtan namo kining mga taong naglinya daplin sa kalsada haduol sa simbahan. Gihatagan dai sila og fiesta pack meal sa pamilyang mipaambit sa grasya sa ilahang nadawat atol sa pangilin sa Birhen sa Guadalupe. My lola is always giving. Sa tula pa nimo. Wow. Salamat sa pista. Tigaan mi grasya sa among pagpaninda sa Birhen sa Guadalupe. Pista Isay mo. Kani Rodrigo. Sige, sani ha. Batan Island po. Ang bans, no ganit eh. Kaluoy sa Ang akto sa kaluoy ngadto sa mga nagginahanglan ang gihimugatan ni Archbishop Alberto Abitoy ato siyang pagsaulog sa misa sa kapistahan sa Birhen sa Guadalupe. Kini matud pa ang hiyas nga gihuptan sa mahal nga Birhen. Ang misa sa fiesta sa patrona sa Sugbo gitambungan sa mga magtotoo isip pagtuman sa ilang panaan. Nanukab gikan diri sa simbahan sa Barangay Guadalupe nga nagsaulog sa lang fiesta karong adlaw. Ako si Alan Domingo kauban si Clover Lumayag. Balitang Bisdak. Mga kapuso, ipadala na ang inyong mga entries alang sa Kapuso Big Time Panalo Season 4. Over 7 million pesos ang ipanghatag sa mga sari-sari store owners ug mga mamalitay nga mosalmo tiini. At ang iusab kung maapil ba ang inyong pangalan sa pangkabuhayan package worth 50,000 pesos. Gawa sa mga makadaog sa 1,000 pesos daily ug 7,500 pesos weekly cash prizes. Mahuman ang sending of entries karong December 26, 2025. Mga kapuso, pagmatngon sa fake news, fake Facebook accounts ug scam text.
Pag-atang lang si GMA o bisitaha ang official Facebook page ug microsite si GMA Promos alang sa complete mechanics ug announcements. Mga kapuso, walay gibantayan nga low pressure area sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Apaan padayon gihapong nakaapekto ang tulo ka mga weather system sa nasud. Usa niini ang shear line nga mopauwan sa Southern Luzon ug Eastern Visayas. Mapanganuron ang kalangitan tungod sa northeast monsoon o amihan sa Northern Luzon. Init ang panahon, apan anaa gihapon ang posibilidad nga uwanon nga dala sa easterly sa nahabiling mga lugar sa nasud. Sa rainfall forecast sa Metra Weather, uwanon ang kahaponon sa halapad nga bahin sa Eastern Visayas. Lakip na ang Cebu Province. Apan, makuha-kuhaan ang tsansa inig abot sa kagabhion. Posible usab nga uwanon gihapon ang uban bahin sa nasud. Nangandam na ang San Beda Red Lions ug Letra Knights sa ilang Game 2 sa NCAA Season 101 Men's Basketball Finals. Kinihuman na bantog sa Red Lions ang Letra Knights sa score nga 89-70 sa ilang Game 1. Kinsa kaha ang makadaog sa Game 2 at ang iugma alas 2 sa hapon sa GTV ug Heart of Asia. Lakip na usab sa social media channels sa NCAA ug GMA Sports. Karong Domingo na ang finale sa The Voice Kids Philippines. Magharong sa final vocal showdown si Sofia Malyares sa Project Z by Coach Zach Tabudlo. Yana Gupio sa Team Bilib ni Coach Billy Crawford. Marian Ansay sa Jewel Squad ni Coach Julie San Jose. Ug Gianni Sara sa Ben Kada nila Coach Miguel ug Paulo sa Ben and Ben. Kinsa kaha ang sunod nga mamahimong The Voice Kids Champion. At ang ikarong Domingo alas 7 sa gabi sa GMA, hosted by Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mga Kapuso, 13 days to go na lang ug Pasko na. Maayong hapon ug happy weekend mga Kapuso.